Mga binati o minahal kong matalomnon. Okay? Sa karon di ay ang birthday sa atong usa sa pinaka buutan nga konsihala sa lungsod sa Matalom, si Doktora Nicolina Pudak Kaube. Tay, happy birthday og more birthday to come og more sa pagserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, happy birthday sa atong pinakabuutan nga konsihala. Andam mualagad og muserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay? Once again, happy birthday sa atong pinakabuutan nga konsihala sa lungsod sa Matalom, si Doktora Nicolina Kaube. I hope nga more birthday to come, more blessing to come, and more sa panerbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, happy birthday o God bless kanimo, Doktora, sa imong panerbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.